Hey guys, welcome back again to the Radio Vlogs. Anya tawsab guys sa laing yugto ning atong drama nga Ako Mo Ikaw. Kabalo ko daghan ni nagulat-hulat ani nga drama. So anya guys. But bago ta mag-proceed, so pa naka-subscribe, please don't forget to subscribe on our channel para updated mo kanunay sa atong mga latest upload. And share ko lang akong giingon sa bago na siya nga i-upload na to katong love for sale like yung ko gito ang karon magikay ni kung kay birthday girl. Actually, naghikay na gid mi karon. Ayan. Kay unya siguro guys mag-night swimming mi. Pero maski pag na mi event di gihapon ako kagana ko YouTube mo na mag-upload gihapon ko maski pag karang bisita. Karon sila panighiwa so ko gibot man nag-vlog sa ako. Kay kabalo ko daghan kay nagulat sa inyo ha basi mag-comment na pud mo na ako. Mama sa naman pud ang laing sumpay ning atong drama ani ana. And sa bago ta anyway, last na ako i-shoutout ang mga commenters na atong gabi. So, una na tong i-shoutout si Dads Vasquez 25 minutes ago. Gito siya nag-comment sa drama nga Love for Sale. So, matod pa niya. Dagang salamat Radio Vlog sa Take It or Leave It, episode 19 to 21. To God be the glory. So, yung gi-comment diri at Take It or Leave It. Actually, ang atong drama nga Take It or Leave It. Humana na siya nga drama. So, yan pasabot ani Love for Sale siguro. Na mali siya. And the next commenter si user KN4NB 8 hours ago. Dito siya nag-comment sa drama nga sa ako mga kamot. Matod pa niya, okay ma'am, thanks. Nampisahan ko na kasi salamat, God bless. Oh, bitaw para pud sa ko guys no once magud mampisahan ang drama say magud di ni motivasyon. Mas tindot jud ang motivasyon para makasay jud ko baon sa jud ending atong. Kay para atong nagpangmati ko atong isa pud kaadikan akon guys ang kanang langit ka kilat ko kana guys. Mo po na siya guys ato ang top viewers sa una kaso akong gipandili tungod kay kato siya na time suspended atong channel. So once ma-suspended delete kita na mga dramas. So sayang kaya tong kanate ito. Ito siya. Then the next commenter si tayo sa pagbasa ni CGO Official 9 hours ago og gito siya nag-comment sa atong drama nga sa akong mga kamot. Matod pa niya pa shout out ma'am. Sure, why not? CG Official, mega love shout out to you. Okay, so the next commenter si Dads Vasquez 9 hours ago. Ug ito siya nag-comment sa itong drama nga sa akong mga kamot. So, matod pa niya. Tayong salamat Radio Vlog sa akong mga kamot. Episode 94 to 96. To God be the glory. Thank you. The next commenter si Annalisa Trumata, today, 12 days ago. Gito siya nag-comment sa drama nga Ako Mo Ikaw. Wala. And matod pa niya, thank you so much, Idol, sa pag-upload. You're welcome, Annalisa. So, the next commenter si Danila Gonzaga, 12 days ago. Gito nag-comment sa drama nga Ako Mo Ikaw. Matod pa niya, exciting part na gud ka, pait gud kung mahigugma ka sa tao nga nailain. Sab nga yang higugma. Kaluoy nilang tulo tingali na adyoy mawala ani hala dili baka si Jericho mo mamatay ani kaguol. Pero nabasa na nako ni siya guys, wala na ko nakuha. So, bitaw guys, sa atong kanatong maka-experience, nahigugma ka sa isa ka tao pero wa ka kasayod nga na pud siya laing gihigugma. Aragaray. Looya. Agay, looya daw sa tulian. Looya. Looya daw. Bitaw. In real life, guys, sakit yun. Lapin akong tinud-alay dyan. Di mo na nahigugman, diba? So, not po akong share. Okay, so the next commenter na itong basahon, si Marlon Suko, 12 days ago, gito nag-comment sa dyan mga Ako Mo Ikaw. Matod pa niya, way hila kay Day. What hila kay? Ayan, ako mo hila. Ako mo hila. Ay. Dako ni Maisa, ikaw rin nag-isra-isra na ikaw rin hilak. Gani. Ang ko dihilak. Sa drama ko diyan pasabot. Dito, makahilak ko usay ka naman drama. Labila ko. Pero unrelatable. Ito. So, the next commenter si Royna Bernisa, 12 days ago. O, gito niya po nag-comment sa akong mga ikaw. Atag niya,
Dapat. Matod pa niya, pag take og Lux White, madam, mawagtang lagi imong bugas og sabon nila. Effective dyan. So, nabasa na lagi na ako ng mga comment. Ito guys, pag mahurot na siya ng product, kung di dyan yung mga wa, ayan, tina mga wa. Yun sa what na yung mga amping sa ako. Na, magamit yung Lux White. Pero pahurot siya ito na ako guys. Bago pa mo ko nagamit, so kailangan na ito siya i-hot doon kaya para makita na to ang iyang kanang Ano siya, butwante? result. Si John? So, the next mentor, si Glad Tagud, 12 days ago, gito siya nag-comment sa drama nga, ako mo ikaw. Matod pa niya, waiting here. So, ano na guys, ang live sumpay na itong drama nga, ako mo ikaw. But, by the way, ano siya nga drama, 4 episodes siya ni siya guys, sa ipahibalo lang tamudaan. Kasi may ingon na po mo na, mubura lagi. Alanganin kaayo. Okay, mabuot guys, kay bitin yun, makaingon din ko, na 2 ka episode nga din na ito ma-upload. Ayan, mangayo lang ko, pasensya daan. Tungod kay, wala pang good sa station ko. Ako pang halip ka rin guys. Madugay pa ta, promise. Nga, basta hindi ko ka-upload. Manang, mamay ang nakita na ko sa station, ako gi-search mayo. Upat ra gyud siya ka-drama. So, upat ra gyud ka-drama, karon ang ato ma-upload sa isa ka content. So, naidwa ka book, ko wala na kambagawa na upload. Pupasensya niya na ko daan. Pita ka sa bag. Ipaibalo ng timon ako daan. Basta ba Isang tingnan sa mo papalita. Sugo So, naidwa ka book episodes guys, sana mo na-upload. Kaya upat ra book ang naagito sa kuan sa station. Kay sa karon manag kanang behind may tungod kay wa palagi hiyapon mi wait sa balay. Kay kung naka-live ta nakaantang sa kuan RM guys. Kuan dyan na siya kanang wa dyan na meeting na episode except na lang kung kanang down off. Kalasog naman yun kay di ta maka-attend og mga live tungod kay karang wala pa'y wifi sa balay. May wifi sa Migsoon pero tabok-tabok man ko guys. Ang dili ko stable. Kaya sa orasan na kahit sugit ko. Ang pasensya na ba na diri kinagkikay mi para sa iyong birthday. Kaya unya mag-diet si Mimi. So na na guys, ano sumpay ni nga drama nga ako mo ikaw. Just keep on listening po. Og karon mga higala, niya ang sumpay ning atong sigilanon. Ako, mao, ikaw. Ano ako sa layo-layo sa may kalubihan. May dinig kay dili ako nila dali makitaan. Samantha! Samantha! Naunsa ka! Uy, misingkit mong inahan ni Samantha. Naunsa sa klase Samantha. Sakit na kayo akong tiyan! Oo, sa! Ay, ginoo ko wa para ba si Doc Rode? Hindi, Oo, may- sa na magkala? Bupadul ko sa bahay. Ay, ginoo ko! Nasakit kita sa kayo akong tiyan! Dali, dali, dali! Mamanawag lang kong tabang sa silingan ni Day! Mana, anas na! No, di na ni Mayo. Ah, Mga anak na tingali ko! Dinhi ka lang, ha? Dinhi ka lang. Manawag kong tabang. Samantha, Oh, manganak na tingali ka. Jericho? Dali, kailangan madata ka sa ospital. Jericho, pasan eh? Gano'n ni abang ta? Ano sa mga Ay, nagpangutana. Kailangan madata ka sa ospital. Nang, pagdag mga gamit ni Samantha. Muna ko niyo sa sakyanan. Dali, Samantha. Dali na. sir? Miss Chloe, ni ada di ay ka ma'am? Miabot na ba si Sir Jericho ni mo? Ha? Wa miss ko nanawag dito karon pa lang mabakasyon siya. Unsa? Mao man niya tawag ma'am. Magpatawag lang siya kung doon ay problema sa opisina. Nahibaw mo kung unsang iyang lakaw? Wa ra ba miss? Shh! Panuway ng tawana. Panuway! Nasab. Samantala, ginhawa lang og laom na. Kinsa imong doktor, Samantha? Tawag ka si Rudy ma. Si Rudy ang gusto ko nga mudala ko sa ospital. Ako mudaan mo sa ospital. Kay akong anak ka nang imong ipakataw. Ayaw ipakuha niya ang bata. Aha? Samantha, wa ko yun ang unang kakuhaon ako ang akong anak. Gikan nimo. Gusto lang kong maniguro nga himsog og maanak nimo siya nga luwas. Tawag ka si Rudy. Ako nang gitawgan pero dili man mo tubag.
Murag ako magaling isundan anang ng motor. Kinalang malipataw siya. Muli ko sa unahan. Klaro kayo. Usan na Jericho o ni Chloe ang posibleng nanuhod ng tao. Pero sundan ko bisan asa ko bingaw. Na, mihunong sa siya sa tinahan. Pagyalay ko biya din Muli ko sa unahan. Kung sunod pagay na ko itawan, klaro lang na ako yung sundan. Nalasapa! Sakit na sa... Nak, ingon yun na anak. Dali, Samantha. Kinalang madaan at kasod sa ospital. Dali. Ma, si Rudy, tawag ka. Ganihan naman kung tinawag na ko eh. Huwag mo din siya mutubang. Ipadayon na yun ang pagkontak ni Rudy kita. Og, pahibaw ang giatiman ko na ang akong anak. Ha? Dali na sa sod. Dali. Dali, Samantha, sa sod sa ospital. Dali. Sugot na lang nga aktimanon ka ni Sir Jericho, anak. Yan ang anak ang imong ihimugso. Siya ang may katungod ni imo og sa imong anak karon. Dali, Samantha. Asahon ti ka. Driver you are calling is busy at the moment. Please try your call later. Panuhay ka, Jericho. Hain naman sab ka karon. Makalagot ka! Makalagot! Nganong giingon ko nimo yun ni Jericho? Gusto gyud ay kang makapatay ko, ha? Ug ikaw, Samantha, dili ta ka mapasaylo ini imong kibuhat na ako. Traitor ka! Traitor! Miss Chloe? Naghila ka? Isira na pagdahan. Miss Chloe, naunta ka. Naghila ka ka maayaw, ha? Dili gyud ako makontak si Jericho. Miss, may lain ang number si Sir Jericho. Unsa? Mao na, miss. May lain siyang cellphone. Nakakita ko ini nga iyang gitaguan sa sulod sa huno siyang lamisa. Salbahis gid kini si Jericho bisag unsaon. Miss, unsaon mo anak ron? May anak naman ka sa ila si Jericho ug si Samantha. No. Dili mo lampo sa pagpasakit na ako si Samantha. Ha? Ila kong pasakitan. Busa dadon ko sa akong kamatayon ang akong kalagot nila, Ethel. Aw, bisag kinsa naman sa tingali. Di gyud pa kadawat dayon ana iya gibuhat, uy. Dako ka ng insulto nimo. Lalingan ka? Imo trabahante mi unay nimo. Miss ay pagilak. Sokol nila. Ikaw ang gidaog-daog nila. Ikaw ang giluiban, dili ba? Misalik ko ni Samantha nga dili siya mahigugma ni Jericho, Ethel. Oh, unsa gudi ay? Ipasaan na ko siya. Nga dili ko siya ma-inlove kang Jericho. Pero ang salbahis, iya kong kibuko-buko. Miss, Og dili na ko sila hunungan, Ethel. Oh. Sige na, magkagawas na ka. may papirmahan pa ko nimo, miss. Ibutang lang ka na diha og gawas na dayon. Okay. Hello? Kumusta nang akong gipalakaw nimo? Unsa? Nakabantay si Rudy kag gisundan nimo siya? Ah, shit! Danghag ka! Kabugo pa rin nimo sugoon? Already! Pero nag-amping ka unta nga wa niya mabantay eh. Unsa naman na nimo ron? Let's ka, nakabantay na ka siya nimo? Na! Unya ka na makadawat sa bayad nimo kung masundan nimo balik si Rudy. Pangitaa siya ng napita. Og niya pa. May ideya ko niya hatag nimo. Mauna karong buwana nga mga naksi sa mansa. Suwayi pagpangita sa mga ospital. Sir Jericho, Nang, wa pa man gid mga anak si Samantha. mag-ampo lang kita nga maayo ra ang iyang pagpaganak. Nang, sorry kay sa nabuhat na ko sa mga anak. Pero, wa ni na ako masuri. Nang andam kong mga sawa ni Samantha. Tabagi ko. Sir, Paluoy ka na ako na. Ako ang tinuod nga mahal ni Bibi.
Husaya una ang imong kinabuhi, uban kang Miss Chloe, sir. Una ka mga sawa sa akong anak. Oh, Dili mo magmalinawon si Samantha, kung dili mo dawat ang imong katipon sa timuod. nang, Kinahanglang mawauna sa imong kinabuhi si Miss Chloe, sir. Una pa paghuna-huna sa pagpangasawa sa akong anak. oh, Pagbuhag una mo og tarong ni Miss Chloe, una ka pa mangasawa sa akong anak, sir. Dili ko buhian si Jericho, ma. Ha? Mao ka na, ma. Kinahanglang usalan namo ni Samantha ang mahibilin ning kalibutan na. Nabuang ka na good, Chloe. Nga ba ipamubos man gyud ang imo kaugalingon sa tao nga ana gusto nimo? Tungod kay dili mahimo nga malipay sila, samtang ako maghilakma. Ipasakitan ko ni Jericho. Pues, pasakitan ko usab siya. Hasulon ko siya. Ako, mao ikaw. Nga ba ipamubos man gyud ang imo kaugalingon sa tao nga ana gusto nimo? Tungod kay dili mahimo nga malipay sila, samtang ako maghilakma. Ipasakitan ko ni Jericho. Pues, pasakitan ko usab siya. Hasulon ko siya. Naunsa ka naman in taon, oy Chloe? Wa may na imo gawas sa imong gawas sa mga pagdumot? Ila kong kipasakitan, ma. Huwag nakaila ka gyud ako. Wa ko'y kaaway nga dili na ko panimaslan. Dili ko magpapildi, ma. Chloe, anak. Mahimo pa. Pasagdi na lang sila. Dili lagi, ma! Dili ko sila papawayan! Gokdon ko sila! Nakabati ka? Samtang may kinabuhi pa ko! Chloe. Ma! Ma! Ako ang ilang kipasakitan! Ako! Kung dili ko sila makasaylong, ha? Pero dili ka sa magmalinaw na nang imong ibati, anak. Mas dili ko magmalinawon kung magkadayon si Samantha o si Jericho, ma. Dili ko magmalinawon! Kakung saang magdumot, Chloe. Sila ang nakugsaan ako, ma. Naingon ko initungod nila. Wa ka ba kapuya si makinabuhi karon na? Kanunay ka na lang nasuko. Dili na makaayon ni mo, Chloe. Sa nila kiningtanan, ma. O kay sa amin nila, magbayad sila. Mga matay sila, ma. Chloe. Iampo ko ang ilang kaalautan. Ug ayaw niya sila labani kung dili ka gustong maapilta sa akong kasuko. Mamatay si Samantha sa iyang pagpanganak, ma. Kana ang iampo ko. Maunong siya sa iyang pagpanganak. Ginoo na bangin. Okay, sige. Last utong na lang, ha? Okay? Kinala mo pagawas Okay. mo si Ginhawa. Okay, taas na utong na lang, ha? Okay. Go! Okay, kana. Sige pa. Utong pa. Sige. Kana. Okay. Oh, okay, good. Migawas na, gwapo, oh. Paabutan na lang ninyo ang baby sa nursery room para sa viewing, oh, nataw na si Ruth. Ha? Nahibaw ka sa iyang pangan? Nataw na nga ako anak. Nataw na nga ako anak nang. Musta na si... Jericho? Mohangyo ko ninyo. Ayaw mo pag-away din, Dok Rode, si Jericho ang midana mo din, tungod kay nadugay ka man. Brody, dili mahimong ipalayo na ako si Samantha ug ang akong anak. Oh, kumusta na sila? Nanganak na si Samantha ug nataw ng akong anak. Oh, Oops, kamong mga buwak ka mga. Ako liyatin man ninyo, kay wa man din niyang tag-iya ninyo, ha? Pakya ka ng buwa ka ba doon? Uy, Ma'am Chloe, ma'am, nakainom ka? O nga naman makainom ko. O sa may problema? Wa man, ma'am, wa man. Unsam ka? Bungol ka? Matod ko, patya ng mga buwak ni Samantha. Uy, ayaw lang, ma'am, uy! Aray!
Kita ito, ma'am. Suko ka? Awa man. Pahawa di ba doy? Oh, sabi ang buhaton ni mo, ma'am. Oh, ma'am. Dili man ka makapatayan ng mga tanong, Strider. Plus, ako'y patay, anak. Oh, uy, ma'am. Uy, kaluoy. Ma'am. Ma'am, ayaw taon, ma'am. Ay, manataon, ma'am. Panuway ka, Samantha. Ma'am. Panuway ka! Oh, ma'am. Siya naman, ma'am. Ma'am. Gusto na, ma'am. Uy, kaluoy taon sa mga tanong. Kaluoy sa mga regalo. Unsa to? Regalo taon na, ma'am. Wana. Iahak ni baa. Takal tabi. Sulti, lagod ko sa tinuod ba doy? Ah. Diin kika ni Samantha kining maong mga kaang sa buwak ha? Sulti! Regalo sa anonymous nga tao, ma'am. Unsa? Oh, ibilin mo ko na sa gawas gate, ma'am. Kanang mga kaanga sa buwak, ma'am. Unya, mahingan para ni Samantha. May magatagan anak niya, secret admirer. Kinsa iyang secret admirer? Na, secret admirer gani. Di ko kay baw kung tingsa. Oh, mani, ma'am na ko. Kay secret pang gani, hangtod karon, ma'am. Busa, wag kita may baw, wag yung magpakita kay mudagan man tighatod adblis gate nako. Ikaabli na ko sige, mudagan man. Si Jericho. Siya ang maong secret admirer. Oh, sa mga pangitabo karon, siya na gyud, ma'am. Ma'am, kaputi ni mong nawong, eh. Kalma lang, ma'am. Saman, gusto kang tubig. Nganong ilaw man kong kingon ini? Ma'am, naibaw biya ako sa rason. Unsa ang rason ha, Badoy? Ma'am, Unsa rason nila? ma'am. Aron ilaw kong tridoran? Batik kag batasan. Unsa? Ma'am, ganahan magagag may baw ko nga nung awa ang gugma na Sir Jericho ni mo. Nga naman, ha? Ayaw lang kasuko, mama. Sultihin lagi ko! Nganong nawa ang iyang kong madirin ako? Basta ayaw lang kasuko, ma'am. Sa ari una ko nga di ka masuko. O lagi! Di ko masuko! Mapraning man ka kung masuko ka, ma'am. Agay! Gabi. Di magamutuman og saad, ma'am. Ingon ka di ka masuko. Nganong ginanon mo ko ni magpraning? Mura man ka, oops! Nganong may palayo ka na ko, ha? Nabuang ka na? Murag ikaw tingali na buang, ma'am, kay mga pak man ka. Ngano laging ginganlan ko ni magpraning? Kay mura bitaw ka, praning. Kung masuko ka, mura sabdan ikaw kriminal. Ikaw, ha? Musukol sabtan ako, ha? Palayason na karon. Sama ni mo pagpalayas ako, ma'am. Nga di man ikaw nagsweldo nako. Di sab kaligal nga asawa ni Sir Jericho. Salbahis ka! Salbahis mo tanan! Ma'am, kalma lang. Kimpang raba ka. Maluoy taon ka nimo, ma'am. Panuway ka! Panuway mong tanan! Kalma lang, ma'am. Basin, mapagdaw ka. Luya na ka nimo, no? Kimpang na. Unya, mapagdaw pa yun. Mas kamod pa ka. Luoy kay ka. Panuway ka! Ay, di na ta mag-away, ma'am. Sige, patya na ng mga buwak ni Samantha, ma'am. Aron makahungaw na imong pagdebate niyang kasuko diha. Sige na. Ana, lahi. No, kakuyo. Ma'am, kalma lang, ma'am. Mabugat na nun. Mabugat na imong tiil. Mabugat. Panuway ka! Ma'am. Agay. Ako may nasukamang gari kay ni Agay Animal ka! Ikaw, Mga sorry na. salbahis mo! Mga salbahis mo! Ma'am, ari, ma'am, tabangan di ka. Tabangan di ka, ma'am. Ay, okay ka pa! Maluoy ko nimo. Wa man kay tukod. Ya imong tiil na putol man. Chika! Badoy, giunsa na di mo akong anak, ha? Wa taho, ma'am. Oy, sire, taho misahom di syuta. Chloe, anak, naunsa na ba di tao ka? Dali. Limpyuhan ta ka. Nakalapok man ka. Ma'am, ayaw lagi ka suko. Kay unsa nang resulta sa imong kasuko na? Namo mo na nung ka. Samantha. Salamat nga nakamata na ka. Sir Jericho, ikaw? Oo, ako. Oh, please lang. Ayaw ko itukmod palayo niyo. Hain, Sir Rudy. Alam ko, Samantha. Oh. Musta ka na? Maayo man. Samantha. Guwapo kayo ang atong anak. Ha? Guwapo kayo.
si Baby Rodrigo. Excuse me. Pwede na ninyong ikayon ang document sa bata. O sige pangan? Rodrigo Birdal. Rodrigo Samonte. Rodrigo Redosa. Mauna nga sa akong anak. Ako, mao ikaw. Excuse me. Pwede na ninyong ikayon ang document sa bata. O sige pangan? Rodrigo Birdal. Rodrigo Samonte. Rodrigo Redosa. Mauna nga sa akong anak. Ako ang amahan sa bata, miss. Ako nang muhikay sa iyong birth certificate. Oh. Samantha, ako ang amahan sa tuwa anak. Ako kang responsibilidad, okay? Dali na, miss. Asa na to hikayon? Chloe, kasayo ba hindi mo nakailis? Wag hapon mo ulit si Jericho, ma. Dili sab siya magtubak sa iyang cellphone. Unya asa man ka? Mato ko sa opisina. Og ikaw, kung mo ulit din ni si Jericho, nang naglagot ko niya. Padoy! Padoy! Ginoo ko. Saan ko mas paghupay ang kasako sa akong anak? Saan ko mas pagpasamot nga dawaton na lang wa na si Jericho sa iyang kinabuhi? Nganong wa man ka mamugos nga mo'y muhikay sa papilis ni Baby Rod. Di ko gusto gupot. Gawas pa. Siyang tinungaman sa bata Samantha. Oh. Gusto ko mangisog. Pero ako'y katungot. Pero, Higala ko si Jericho. Kung karoon pa ko makatukat. Nga tinuod ang iyong gibati para ni mo Samantha. Rudy, surrender ka na. Guston man ako ang padayon. Pero, wag ipon ko mahimo. Kaya dili ako ang tag-iya si makasing-kasing Samantha. Rudy, pero... Laibaw ko. Si Jericho ang naas si makasing-kasing. Ug di ko siya may mamulipan diha si makasing-kasing. Rudy. Gawas pa. Higala ko gihapon si Jericho. Ug bisan kapila pa mi magkariba sa usak babae. Gidawat ko na nga. Siya gyud ang mudaog. Nahimo mo siyang karibal kang Chloe? Dili. Sa laing babae. Mao ba? Busa. Tagan ko lang na sige gayon nga matiman ni mo Samantha. Rudy. Sige. Ubalik ko na sa syudad. Rudy. Okay na ko Samantha. Kinahanglang sundo ninyo ang ipitik siya kasing-kasing. Bisan usap pa ka na ko sa babag. Ang tinod na gugma, mupadayo. Ayaw ka malaga. Nara ko siyang loyo. Oh. Rudy. Mahal ka Samantha. Apan, mahal ko sa ang suol ko higala. Si Jericho. I'm sorry, Rudy. Pero, lisod ka na ipugso ng kasing-kasing aron mahalo na ko sa katao. Ngahigala lang para nimo. La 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 la. Ma'am Chloe, asa ka agi ma'am? Last lang sa unahan. Aos lang. Uy, si Ot mo ganun napita ma'am. May pakikitaan kong tao din Mura man og daghan mga bugoy ning napita ma'am. Ayaw pagbuot kung asa ko gustong magpatod. Suot pa ng kabayan sa unahan. Ma'am, magagawas pagkatang buhi ning napita ma'am. Daghan kay mga ubog ning agianan nato na. Ilugar niyang napita. Iyo mo daghang gihubog na. Yung lugar diha. Sige. Dinhi ka lang ha.
Ma'am! Asa ka, ma'am? Ma'am! Hala, kaiso ganing bakula. Uy, iso sa skina. Patay. Sumay tuyo na diha. Di pa adik maganis mong Chloe? Agoy, mulatay maganis mong Chloe. Sirit ang bakulay. Pero, di sa mailan nga, nabakol na siya kay may tiin lagot siya. Pero, agoy, sumayanggian na diha. May gyan na siya nga. Uy, kuya ni Dabita. Gagmay raking bahay din eh. Gagmay raking bahay. Wana, taro na gini. Adik-adik gida ni Miss Chloe. Mayor gida yung gibiyaan sa ni Sir Jericho. Kaluoy nga ako na ni Rudy. Misrender na gid siya ni Jericho. Okay na papilis na, baby. O, ihatod sa din karong taod-taod. Samantha, sorry nga. Dili ta kamay mong buhiyan. Hain si Mama. Nagkuha ang mga gamit nimo. O, madugay to siya. Mao nga, ako una ang muatiman nimo karon. Kumusta si Miss Chloe? Dili na ta mag-iskot niya, okay? Kinahanglang iskutan siya. Unya na, kung ligon ka na. Sa pagkakaroon, ako na ang magbuot kung unsay angay nimo buhaton. Giunsa mo si Rudy? Oh. Wa ko pasakit si Rudy. Nakasabot lang siya. Asa siya dapit pamulukan. Samantha, naibaw ko unsa kakaligon nga mo kontrol sa imong gipati. Pero dili man kamusulti na ko sa tinuod. Pero gibatin ako nga mahal sa ko. Giunsa mo sa pagsiguro? Kundi ako nimo mahal. Nagpakasal ka na kang Rudy. Pero dili sa tamahimong magpakasal. Pakahimo ta, Samantha. Usaon naman lang si Chloe. Pakasabot ta siya. Kung anong kinahanglang mawa ko sa iyang kinabuhi. Gusto ko magsugod og bagong kinabuhi nga kita lang, Samantha. O sibuot mo ipasapot. Gikan din eh. Adto ka na mulaho sa dapit nga kung giandam alang niyong duha sa kong anak. Hello, sir? Ma'am? Niarang inyong baby. Oh, ambi miss. Ako unay kugas sa kong anak. Okay. Hinay lang, sir, ha? Uy. Rod, di ka mo ilak ha? Si daddy man mo ning nigunit nimo. Sige, sir. Kami na ibahala sa inyong baby. Okay. Busy baby. Pakugos ako sa kong baby. Atong baby, Samantha. Jericho. Kau gwapo sa atong baby, oh. Liwat sa iyang lolo, Rodrigo. O sibuot mong ipasapot. Ako ang nagpili og nga ni baby. O gihangyo ako si Rudy nga mo ni isa-adjust nimo. Ug salamat nga misugot siya. Ang imong amahan ang Rodrigo? O Samantha. Tungod kay Alfred ang ngan samahan ni Rudy. Suot ko di ay mong hikala. O, sama sa managsuon. Maudi ay. Unsay maudyay? Maudi ay nga sayo na siyang miatras sa iyang tinguhan ako. Buotan kay si Rudy. Ambi na si baby. Basing gigutom na siya. Oh, yeah. Rod, ana-una ka ni mami ni mo, ha? Hala, oy. Kadugay ba ka? Kadugay ba ni Miss Chloe de Sud? Kuy, kilain na pagtinawan sa mga tao din eh. Maaan magkakug-asit sa mga pulis ini. Agoy, noong isang taon ni Miss Chloe ay hain naman siya. Na, nilatay kita nga itong bakula to. Uy, ay salamat. Naan siya. Uy, may kauban siya. Lalaki. Mga lalaki ang kauban.
Laki lang ko ning Miss Chloe. Kabugoy ang nai kasulti. Uy, mana ilang transaksyon. Sige na. Mamaya na ta din. Miss Chloe, nag-unsa magasason. May pagkikitaan kong importanteng tao. Sige na. Larga na. Kuyawa din mo, ma'am, no? May kaila sa baday kang mga kriminal ug digway. Dili kay dagway ra nila ang kriminal patoy. Oh, Tinuod yun sila mga kriminal. Jesus. Unsa? Ma'am Chloe. Okay pa ka, ma'am? Niya ang sumpay ning atong sigilanon. Ako mao ikaw. Ayaw lagi painitang akong Chloe! Chloe! Kinahanglang muhuno ka na sa pagpakabuang kang Jericho. Anak mo mauli ta sa ato. No. Dili ko man naog ining bayama. Kuno'y hayaon na mong duhani sa mansa. Chloe! Chloe! Chloe, naunsa man ka? Hindi ka na maging magbabadlong? Mamahimo ba? Katong ako magkaaway ang badlong, ha? Nga ako may mabadlongon, nga waman ko magkasa. Sila ang sadaan. May tigaling mga utana sa kasi mo kabalingon, Chloe. Kung diin ka masayo. Wa, ma. Wa ko'y sayop. Wa ko'y sayop. Ako ang ilang ilad. O kana ang dako nilang sa nako, ma. Dili ka maging mamati na ako ngayong minahan? O sabi ako pamation ni mo, ma. Kana imong kahuyang. Lahi ka, ma. Lahi ko. Pero dili magbunga o maayo ang dautan ng plano, Chloe. Kung sa man isulti na ako. Katawa ba ka? May katawanan ba sa akong isulti? Ikaw? Ikaw ang katawanan nga pamation, ma. Wa kagit makasabot na ako, ma. Dili ka tingali ko ni mo, anak. Anak na ka, Chloe. Kung gusto kong padlungon ka ng imong daotang plano. Wala magkapugong sa akong plano, ma. Mauni kiti. Usa na mo ni Samantha ang mamatay. Niyata, Samantha. Ana na mo mupuyuan ang baya. Oh. Luwas na mo yung gapita. Tungod kay wa makatultol din ni Chloe. May gipang tago gid ay ka kang Miss Chloe. Di na ta mag-iskot pa sa mga nangagi, okay? Ang ugma ang atong planoon. Ha? Kinahanglan makapahuway na mo si baby. Uy, nakatuog mo des tita di ay. Ay, ma, may abot na ta, ma. Badoy? Badoy! Ma'am! Diyot na, mama. Okay. Ma'am! May sugo ka na ako, ma'am. Nagbiin ng karon, ha? Lingkod ha sa kong tumpangan. Lingkod. Oh, magpabiyuri ko ni mo, ma'am. May noon. Hala. Uy, hubog na mo day ka, ma'am. Naman di akong hubog ko. Ngay masuko? Oo, ba? Suko ko taon. Kaya ikaw may haw din eh. Ang tinood nga, hari, wa man din eh. Saman, Badoy? Sultiro ko sa tinood, be. Oo, ma'am. Di mo kumagkakon. Kung magutaan na ka na ako, tinood ginaw ko ito bag mo. Kaya mo, kinsa yung mong duha ni Samantha ang mas kwapa, ha? Wala, oy. Mirror in the wall dito ni ma'am. Oh, in the wall day, in the wall. Ug ako ang gamahan ng salamin. Tubag ako. Kinsa ang kwapa ng mong duha ni Samantha? Ma'am. Kuan, parehas ang mong gwapa, ma'am. Bakulpong ko lang ka. Oh! Aray! Paita ni mama. Paita ginabuhi ah. Imo mo kong gipaling ko rin ang sugpaon. Magkihar pati ka na, ma'am. Eh di sige, kiha. Sige, di lang ko. Tubag ako. Kinsay gwapa na mong duha ni Samantha? Oh. Ikaw, ma'am. Gwapa kayo ka. Lakas kayo mong beauty. O swerte kay si Sir Jericho ni mo nga, mo love imo. Baktakon. Baktakon ka! Uy, kulain!
Badoy? Wa taon kong makag, mamay. Gwapa ni mo, ha? Lumiwi ka kamangon. Sabi nagbinutan ka, ma'am. Gwapa kayo ka. Ay, pagululoy, ha? Oh, kasapot ba? Pero ma'am, tinood niya akong gisulti eh. Gwapa man ka. Nailain na mo beauty, Samantha. Ikaw, gwapa nga maldits. Si Ma'am Samantha, gwapa nga butans. Dili siya buutan. Kusukor sa tayo ni. Kubutan pa siya, Badoy. Dili siya mo traidor na ako. Pero, Kuy. Kuyaw ni mama eh. Kalit na katawa. kasi utok, Badoy. Da! Usi utok. Ang nakasabda ngayon mama eh. Para lakaw nga yung utok, para lakaw. Ano, pasakta na ako silang maglipay-lipay karon si Jericho. Oh, sigurado din ka nga sila si Sir Jericho nag-uban ka ma'am. Agisa pa man nila yung kauban niya gawa sa kumbana. Aw, dili pa man ni mo siya ba na ma'am, kaya di pa mo magkasal. Yalam! Sige, bana na lang ni mo siya. Ano ba? Ako na siyang bana, Badoy. Hmm. Ako na siyang bana kay nagtipo na mi. O giluiban ko niya. Oh, maog yun. Aw, dili din ma'am eh. May katungod pa man si Sir Jericho milig babae, kaya pa mo siya makasal. Ayaw ko og pahinumdumihan na leche ka. Oh, sige ma'am, ikaw lesson tayo, ako'y tando, para ilalis. Lakot. Imo, Painom ko na mo ma'am. inom. Oh, sige! Ang ganida. Katilaw na kong mahalon nga bino. Buwisit sila. Mga buwisit sila. Oh, ma'am! Mga buwisit sila! Bisan unsa ako na to, baby. Pero, dili na kita makalipay sa mga mahan. O bahala na ang Ginoo na to, baby. Okay na kayo ng dapita, Samantha? Jericho. Ay, okay na ba din eh. Pwede namin yung ibilin. Samantha, isaad na ako nga dili ka na mubiyan ako. Please, muhangyo ko. Ayaw ipalayo na akong akong anak. Jericho. Isaad ako niyo. Akong tarungon ang akong kinabuhi. Hangtod asa kutob na magtago ni si Baby Rod. Um, Samtang dili ka papuhian ni Miss Chloe. Dili na gawas ng Jericho. Samantha, ulitaw pa ko. Dili na ito maglalis, ana, Jericho. Gusto lang ko og linaw nga kinabuhi uban sa akong anak. Og nahibaw ko nga gubot ang sangkuan ining tanan ng gibuhat. Kung dili ka pabuhian ni Miss Chloe. Oh. Nahibaw ko nga lahom ang kalagot ni Miss Chloe karon sa mga pangita po. Busa, kinahanglan nga unahon ni mo siya. Og ayaw pasagdi ang imong trabaho tungod na mo ni baby. Ay, kabala ka. Buhaton ako ang tanang. Aron makalingkawas ko gikan ni Chloe. Salamat nga nakasabot ka na ako. Pero isaad ako. Nga dili ka na mubiya ining bayan. Samantha, magpakiloy ko niyo. Ayaw ko ni Sophia. Oh, dili ka na mo biyaan ni baby. Ay, dapat sa kong Uy, inukuna ining kape. Aron maulian ang imong ibati. Bawa na kalabad sa mga Mahi mo ba? Ayaw ko nagdaot ang imong lawas sa inom. Mahim basang. Ay, ko yaw-yaw yung buntag sa iyo, ma. Kaya masamot kalabad ang akong Mangno lang ning ako, Chloe. Masabot ka magugkalkansi ang imong gibuhat. Silang malkansi, ma. Unsa? Panganda, ma. Ano? O sa imong plano? Mamiya na ta ining bayan. Magkigbuwag na ko ni Jericho, ma. So, tinood na jud ka na guys na makipagbulog na jud siya. Or na lang jud siya balak nga maitim nga balak. So, unsa kay sunod na mahitabo guys no? Again, share ko lang nga. Dili siya kompleto nga episode. So, naido ka buok nga missing. Ay, kinayang wala na upload. Manang upatra karon. Manang medyo nalakdaw siya gito lapita. So, mga nakunyog ka na
kanang kuan kay kanang magod kanang wa siya na upload. Kaya ta sa live nag-atang no kay dili stable pa to ang network tungod kay ang kapati wifi diragi paputol na akong wifi manang nadyo malak lang kay kung naka kuan pa ta sa live may posibilidad na tanan episodes mapod na to o lagi time di mapod kana ra nag brown out pero as of night no guys usara may nag brown out diri lahi ra jud sa una nga sige ra brown out. So by the way, bago itong paalam, no? So subscribe, please don't forget to subscribe on our channel para updated mo ka na sa mga latest upload. And so share ko lang din, nakahigda ko karon tungod kay nag-edit and ako ang mga ate ko gito nagkagaw tungod kay naghikay sila kay mula kami unya mag night swing ni napud may kinay girl na mo no. So, wakay ko nitabang sila tungod kay mas gi-prioritize na ko ang atong drama. Kaya balo ko daghan naghulat, tabi na ni atong drama nga, ako mo, ikaw, and natay bagong drama guys nga, ati i-upload, multipuli sa atong drama, sa atong drama nga, junior and senior. Okay, so, share ko lang no, nagkadugay guys, nagka-delicate, nagka-complicated ang ilang situation. Pero siguro, kung gibuhat ni Chloe nga ipasunod-sunod si Jericho siguro di pa may love silang duha na-develop na noon sila guys tungod ra po na ni Chloe karon pag-develop niya nangita siya babae ay nga rin gisugo guys ang niyang kuan karang karibal una kay babae biya si Chloe o si Samantha niya gwapa pag yun para sila mga gwapa kaso nga lang mas maayo magbatasan si Samantha guys o usa pa kinasugo kini ni Jericho. So kay go pa man Samantha buton tigid kasi may di in love nga lalaki, di ba? Moto na no ang yung gipakita ng babae nga kuan para di sa ihang sulugon. So yung anak gugmano dili jud na tumakot anan gani nagsugod sila sa away hanto nagka-developan. Pero by the way guys, bago ta mag-proceed no sa mga dili gusto mamati niya atong pa-outro, you may next the video kay kana siya mga yoyo na lang ni Yoyoera about sa atong dramas. And sa mga commenters, daghang salamat. And sa mga listeners, thank you so much po sa pag-suporta ng atong drama. And to the RMN radio station, daghang salamat. Basta dako kayo salamat sa ila tungod nila. Ako, makaingon ko guys na napupul ko sa mata pero tungod sa radio station, labi na niya itong RMN, di na kayo makatutok og TV or cellphone tungod kay mamati na ako radio dahil jud sa una nga sige cellphone, laptop, TV abang sa lapad kay pero pag radyo pwede ra mabuhat pa nimo imong trabaho. Di ba man dako ay pasalamat pud sa RMN. So maginaw to guys na yung atangan na pud guys ay laing sumpay ning atong drama nga ako mo ikaw and natibag ko nga drama motoy kapalit sa junior and share ko lang din sa pinakamati sa ubang vlog na nato or sa intro outro ang atong baliling mo ni baliling putlon na to guys kay tungod na ay nag-upload ato nga lain wala lang ako na susi maayo kaya na ko na susi na din nato naka-upload mo nang hunungon ko na to kay na-upload naman ko sa uban respeto na lang po sa mga uploader mo to nga taman mo tayo isa ka content ato ganit basin ako itong burahon hindi na ako burahon pagdaanan to na ako so daghang salamat niyan itong pagmamati sa ako mo ikaw ug musunod ang atong bagong drama nakapalit ang junior and senior just keep on lang po guys so panang subscribe na para updated mo sa mga latest upload and goodbye po, God bless, see you in the next latest dramas. Thank you.